Juan Kapitulo 4. Ang mga Pariseo nakabalita nga si Jesus nakakabig ug nakabunyag ug mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag kundili ang iyang mga tinun-an lamang. Sa pagkadungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Judea ug mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, moagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sicar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Atoa didto ang atabay ni Jacob, ug milingkod si Jesus tupad sa atabay sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Unya, nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Niingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Niining tungora ang iyang mga tinun-an didto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon. Busa nganong mangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudiyo gud ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurutay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios ug kinsa kining nangayo kanimong tubig, mangayo ka gayud kaniya ug hatagan kaniya tubig nga naghatag sa kinabuhi." "Sir," ang babaye miingon, "wala kay timba ug lawom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka ba diay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang moinom niining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimo diha kaniya nga usa ka tuboran nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan." Ang babaye miingon, "Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako moanhi sa pagkalos." O giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." "Wala ako'y bana," miingon ang babaye. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na maminyo, ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana, tinuod ang imong gitug-an kanako." Ang babaye miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira, apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios." Si Jesus niingon kaniya, "Babay, tuohi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na magsimba sa Amahan dinhi niining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot na ang panahon ug karon ania nga ang matuod nga mga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu, ug kadtong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran." Mingon kaniya ang babaye, "Nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inig-abot niya, iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako mao siya nga nakigsulti kanimo." Niadtong higayuna, nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo
sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babay. Apan walay usa kanila nakapangutana sa babay kung unsay iyang gusto. Ni nangutana sila kang Hesus nganong nakigsulti siya sa babay. Unya, gibiyaan sa babay ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tawo, "Ngari kamo ug tan-awan ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas?" Busa, namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Hesus. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an miagda kang Hesus, "Rabay, kaon na." Apan siya mitubag, "May pagkaon ako nga wala ninyo hisayri." Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, may nagdala ba kaha kaniyag pagkaon?" Si Hesus miingon kanila, "Ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubot-on sa nagpadala kanako, ug ang paghuman sa bulohaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Sultihan ko kamo, tan-awan ninyo ang kaumahan, hinog na ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani suhulan ug hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mag-ani sa wala ninyo hagui. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon niadtong lungsura nanuo kang Hesus kay ang babay miingon man, "Gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat." Busa, sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Hesus nga magpabilin uban kanila ug nagpabilin siya didto duha ka adlaw. Daghan pa gayud ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti. Ug giingnan nila ang babay, "Mituo na kami karon dili tungod sa imong gisulti kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya mao gayud ang manluluwas sa kalibutan." Tapos sa duha ka adlaw miadto si Hesus sa Galilea, kay siya miingon man, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon, kay sila nahiadto man sa Jerusalem sa pangilin sa pagsaylo, ug nakakita sila sa tanan nga iyang nabuhat didto. Busa, mibalik si Hesus sa Cana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino. Ug didto may usa ka opisyal nga gamhanan kansang anak nga lalaki nasakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Hesus nahiabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Hesus ug mihangyo kaniya sa pag-adto sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himatyon. Si Hesus miingon kaniya, wala gayud kaninyo'y motuo kanako gawas kung makakita kamo og mga milagro." "Sir," ang opisyal mitubag, "kuyog kanako ug dili pa mamatay ang akong anak." Si Hesus mitubag kaniya, "Lakaw na, ang imong anak naayo na." Mituo ang tawo sa gisulti ni Hesus ug mipauli siya. Samtang nagpaingon siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga suloguon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya, iyang gipangutana sila unsang orasan naayo ang iyang anak, ug sila mitubag, "Gahapon sa alauna gihuwasan siya sa hilanat." Unya, nahinumdum ang amahan nga mao kadtong orasa nga gisultihan siya ni Hesus nga naayo na ang iyang anak. Busa mituo siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Hesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Juan Kapitulo 4.